Walang pusong lakaw dito sa Manila, gisunod ang Cebu. Na ang panagtapok sa mga pundok hagnaanon sa Cebu. Minghatag og pagpasabot si Miss Lavella Aceves kabahin sa katuyuan niini sa pagpresentar sa Faith Tourism Project sa Hagna. Local government unit to come up with a 50 feet bilhin sa barangay statue. Sa maong tigom usab, minghatag og report si Mayor Ranyola kabahin sa mga kalambuan, mga nakabot na og gipangsugdan na nga mga proyekto sa Hagna. Gipresentar usab niya ang gidamgong Faith Tourism Project sa Hagna ngadto sa Pundok Hagnaanon and Cebu City. Gihimo usab ang unveiling sa hulagway sa Birhen sa barangay nga mauon niya hitsura sa maong gidamgong proyekto ug ang pag-turnover ni Mayor Ranyola sa imahe ngadto sa presidente sa Pundok Hagnaanon nga si kanhi Vice Mayor Dr. Tudor Abrinilla. Sana ma-transfer from one family to the other sa mga Hagnaanos in Cebu. Pundok Hagnaanon, pati nabagong na sila, cooperative kayo din. History, past, iba naman mo. And, you know, elections only one day. After election, as what I proclaim, forget politics. And also what we are after is for the progress of Hagna. Marong kaya itong ambition. Kaya kita, nata dito sa Cebu, manikuwang ta, muling kita Hagna. Kaya ato kita, hindi bagay po yan ang Hagna. Usaragi atong tumungtuyo for Hagna, progress of Hagna. Ato nakita, nindot kayo presentation and content kayo, no? Vibrant na community, maka-vibrant sa mga tao, maka-encourage sa sarili nila, no? And of course, it will create livelihood, create income sa mga tao dito. In fact, di na siguro sila mumulangyaw pa para manginabuhi sa tagsang pamilya. So, muna itong gingon nga kini i-present na ni magtinabangay ta and dilingon nga what Hagna can do to us. Ang akong hiyang nga what we can do to Hagna. And we hope na ma-realize nito lang. Of course, siguro, not by the mayor alone, but for the help of all Hagnaanons. So, ang amo nga inyong ipakita sa buha sa akong pagtanaw, maayog yun ang tanan. Para nako, wala nyo kay kakomentaryo. Ang kulang yun na tinunanay para mahuman nila ang budget na to. O kung saan na to pagsulpa na na. Kaya di na madaas na sa katao. Kanya, ang dumog na itong tanan, kita kong tanan. Kung mo gasto, mag-share-share lang ta. Sa among nakitaan po ba, I mean like it makes us proud bihang anon. Nga makita bitaw nimo ang improvement, ang dream. Of course, ang kanang dream, di man dyan na mahimo reality unless people work, okay, for that dream to come true. And dili man sad na mahimo nga usa ka tawo ra tong saligan. Di sad na pwede nga tagahagna ra jud nga naas hagna ng puyo. Di sad na pwede nga kung kinsa sa itong makuhit ba? Ako po ng salamat no nga yan din kami sa atong mga opisyalis sa Hagna, dito ni Mayor ng Islam Liway. Overwhelmed me sa observation ninyo no kay this is first time yun nga mag-proud nga taga-Hagna tao. Labi na yun, ma-realize na siya, I'm sure ma-realize na siya no, sa atong pag-tinabangay. So, kanindot mo nga mga lain-lain mga, di lang taga-Hagna, lain-lain mga tao mabisita sa Hagna, tuludan niya. Dili, imposible nga ang atong kining atong slide po sa Hagna Maylan over the Philippines. Of course, nalang, supportahan kita itong tanan. Akong hangyo tanang mo taga-Hagna, taga-Hagnanon, at sa pinagtabangan. Sa i-present ni Mayor,
na wala yung nindot kayo, no? Daghan kayo mga plano sa na. Siguro, tumatapang dili lang financially, but also sa atong kaibaw. Daghan matama engineer ka rin, mga architect, ug uban pang mga kanang kaibaw na makatabang sa mga plano ni Mayor Joseph Raniola. Way back sa mga tuig kami, wala pa ni Mamayor si JR. Padung pa siya, plano pa siya mudakan. Iyan ang silsil niya ng yung mga pangandoy nga i-develop ang hagna, no? Now, naatay mayor karon na murag more than a congressman. So, atong pasalamatan nga with him, uban sa giingon sa atong mga previous speaker, especially Vice Mayor Dr. Tudor, na let's put aside ang atong mga politics. No? So, mag-usat para sa kaayuhan sa atong lungsod sa hagna. Thank you for the presentation, because at least we get to know what your vision is. Like I said, what your 3.0 vision is for Hagna, and all of the side information that you're presenting to us. I'm happy to also hear about them. And I'll be very honest, I wasn't born in Bohol or in Hagna, for that matter. I didn't even grow up in Hagna as well. But seeing and hearing, maka-proud yun. And I think we are on the same page. Na looking at the video presentation, maka-proud yun ang future, ang dream, no? And in fact, it's not even a dream because some of the projects are already being materialized and it's already there, it's existing, no? And then there's more. So masad sa gisulti ni Vice Mayor Dr. Coming from him, straight from the horse's mouth, he said the election is only one day, and after that, we are on the same page. No? We will be together. And I'm very, very happy that it's just a manifestation that naghiusa na kita. Because at the end of the day, it's not even for Mayor Raniola, it's not even for Vice Mayor Dr. Amelia, it's for the Hagnaanon. No? It's for all of us. There's no other way nga magka-unite ang tanan. It's for the faith tourism. Let's say, I believe it's really a divine providence. It's the work of the Holy Spirit that we are all gathered here tonight. I have so much faith. Nga ma-realize yun siya. This birhen sa barangay. Nahimong nagmalampuson ang maong kalihukan ug nagmalaumon ang tanan nga mapabarog na ang imahe sa berhen sa barangay sa umaabot ng pipila ka bulan uban sa gipakitang panaghiusa.